Letrang A, sinugbuanong binisaya. Mga bata, karong adlaw, ilhon nato ang mga pulong nga nagsugod sa letrang A. Letrang A nga may tingog nga A, adlaw. Atis. Amigas. Alimango. Abokado. Alkansya. Apa. Mga bata, unsa ganito ang mga pulo nga nagsugod sa tingog nga A? Adlaw, atis, amigas, alimango, abokado, alkansya, ug apa. Karon, atong ansiran ang mga buluhaton. Buluhaton 1. Bilugi ang mga hulagway nga nagsugod sa tingog nga A. Amigas, atis, medyas, alimango, manok, adlaw. Go! Karon, balhin ta sa buluhaton 2. Butnig check ang mga letrang A. Go! Karon, ansiran nato ang buluhaton 3. Naay mga hulagway sa adlaw. Pangitaa diha og kulayi ang adunay letrang A. Go! Tama ba inyong mga answer, mga bata? Very good! Karon, atong uliton, kini si letter A nga adunay tingog nga A.